Hi mga igsoon, maayong buntag. So karon daay kay saan adlaw? Huwebes. So karon daay magpamukaw mi sa mga igsoon. So bye-bye kay uwan na. Mukaw sa mga kidos oh. Gi, gusto nung kagmay. Lah, sugas kilat. Ih. Suking uwan may ikson. Butas ko. Tayo ay magkalay at buksan ang puso, tanggapin mo si Jesus, kay siya man Panginoon at kaligtasan. Puso ay buksan mo, pakinggan ang awit ko, si Jesus ang daan at Diyos ng kaligtasan. Papasok sa puso mo, ikaw ay magbabago. Ngayon puso ay buksan mo. Kung ikaw ay natulog pa, ngayon ay gumising na. Si Jesus sa'yo ay nag-anyaya. Sa lamig ng gabi, ikaw ay tinawag niya. Gising na at manalangin ka. Puso ay buksan mo, pakinggan ang awit ko. Si Jesus ang daan at Diyos ng kaligtasan. Papasok sa puso mo, ikaw ay magbabago. Ngayon puso ay buksan mo. Pagising sa umaga, kay ganda, kay ganda, kay ganda ng mundo, dilawan niya. Ngayon lang nakita ang ganda ng mundo. Salamat sa Diyos, ako'y binago. Nang tanggapin ko si Jesus, aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Bago ang ligaya ang nadarama, bagong pag-asa, at lahat ay ating ibibigay. Ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. For a special day, you must be happy more than lagi one good. With your sorrow, it's time to rejoice. Today is your birthday, a very special day. You can hear the voices from your dearest sisters singing this birthday song. I will greet you a happy
gigaan siya panahon sa Ginoo nga babot karong adlaw nga sa edad nga sila na ba? 47. The city. Kanang idara kana siya nga dako kana siya nga dako kana siya nga kay kasagaran ba nga kung nga di sa kabot nga daw pero dako sila sa paman nga kining sa pamilya nga usahay nga doon na mga pagsulay nga maabot sa ating usahay nga di ko kasuntan na yung padayon ka ng punto des Ginoo so ato kayo na mga sa pagtapos nga ato yung maangko ng isa sa Ginoo ang maakto happy birthday ba Sa misa ano? ganite ha May buntag. Sa til. Pasalamat sa Ginoo nga napakata sa dahil ay kasayyan niya ang ako lang yun nga ika learning nga kanang padayon lang yun sa atong na kuan mo pagtuo ba ato padayon kay usa man tatasumbanan sa pamilya makita sa katawan ba may kausaban yun okay sa unang panahon sultan dyan ako manang lahi ang akong bati sa una nga bukod ato pamilya ba bukod atong pamilya pero nga nakuha na sa Ginoo na iusa na itong pamilya isag napay usa nga wala pa ato lang padayon ipakita na to niya nga kanang pakita dyan na to siya nato niya nga nahigugmata na bisan siya kanang sa akong paminaw lang sa ako lang mura siya wala na siya mura unsa iyang pamaagi nga ikahatag niya nga unsa nga si Ryan nga usa na nato dagan pa mang higay yun ihatag sa naabot anong panuiga karon Amen. ang grasya nga ihatag sa Ginoo nato nimo sa atong pamilya amen ug maratan nga happy birthday. Happy birthday. Sendong mo may mugi. Hanggang na sa inyo. Ka-sweet, oy. Ako ba manok Sana, oh. daing doon. Ay Jicho nagsugat makis bisag ko ay klaro ta. Sige arita ni Ako magdako nga. Ay, Kining cake wa ko magtuwa ni nga na cake, no? ay pan, mabong pan. Sumato yung dako sa Ginoo sa sponsor ani. Ibaw isa gini sponsor ani na ang Ginoo ra gyud mo bawas ani ngadto sa bless sa ilang pagpamuyo. Ang panangin. Kay kung pa nga ang tanang butang, kung nahon lang niyo ang Ginoo, ang tanang butang igadugang na diha. Amen. Happy birthday, Lelek. Puro to dinigaw mo. Happy birthday, Col. Angkol, Paul. Orap. Galilik ni usa. Liguri ko, liguri. Ya, while magkanta ta. Happy birthday. Kita tayo sa mag. Sige. Ready? Sing. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Focus kay rap. How old are you now? 47. Sige, ya, so may mong wish na to sa Ginoo. Una dahil sa tanan, no, akong ipasalamatan dako ang atong Ginoo nga ipaabot ko ron niyang idara nga mao ang kong edad nga 47 anyos nga ako pinaot
sa Ginoo nga ako gi kuan sa Ginoo nga iya po kong tagaan og taas nga kinabuhi. Amen. Siya ram ginagbuot sa atong kinabuhi, siya may nagkontrol sa matag usa nato nga unta nga imo iya kong tagaan og taas nga kinabuhi hantod sa iyang pagbalik, hantod ug asa ko kutob sa iyang paghatag nga rin kanako. Amen. Lawyer Kendo. Pag lagi. 1, 2, 3. Pag na. Sige. Hi mga igsoon, maayong buntag. So mana ang among pamukaw. Padong na ko uli. So like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.